man sabot. Ngita kay sampalong ron. Karon maabot ang tawhana ron. Si, binihar ka? Kinihar ko paabot mo lagi, di hindi ka. Mao lagi nagpatato ko. Dito sa Lamberto, sakit pa kayo. Mao pa'y paghuman yun. Unsa man imong tato? Mulaban na nimo? Imbal tingaro ka apil na imong tato. Aw, unsa do? Ibunal suway ni mag-uyog ng kalibutan. Nganom day unsa man din imong tato? Aw, unsa man mo tan-aw ka? Ay be, pakita ko na tayo imong tato be. Aw, unsa man mo tan-aw ginay ka? Testingil pos-poso di ba uyog ng kalibutan. Oh, ayaw dyan, Mike. Kumidjar mo gutong ako agod. Naam sa bukoy tato diri god. Aw na asa di kay tato di ay. Bebe, pakita ako no tabi. Oh, unya na kay am sa ni maayo sad. Kay ngano? Unsa din imong tato di ay? Ako asawa lagi. Nang labang kurma ba? Papasal lagi maayo. Asam din nadapitan mo gipatato di ay? Bigo no. Nasa kong paa lagi. Papal maayo kun. Unya na lang tanaw. Adi mahimo na. Ipakita ang magigitikas ko ah. Kita sa kusi mo ha. Oh, unya na lang lagi. Surprise na. Surprise na. Meanwhile. Atay Mark dyan. Lagot iyo. Taka lang istorya. Nanabi nga, gwapo kuno kay ko. Hindi ko. Karoon lang yung duha na mag-alay na ko lagi. Ikaw ko yun na na yung istorya. Panabi ta nga, gwapo kay ko. Hey! Tay. Yo, naman siya. Nalagot lagi kong Mark dyan lagi. Ipanabi ko nga, gwapo kuno kay ko. Ano Mark dyan, good? Pataka lang tabi nga. Tinunod dyan. Buang nga lagi. Lagot kay ko ng bata ah. Ayun na ba, Ji? Kung ingo magang na kay patig si mong paa. Ingong kay kaato nga. Imong asawa ng laba. Wa malagi. Oh, nang laba man to gapon. Karon nang hay-hay naman, mao nang wa dire. Hala no? Okay kayo. Ginagawa mo. Park dyan siya. Hindi ko lakaw, yung pangita. Diyan. Arigon. Tingnan. Ha? Ako niyong gitawag? Kita mo tutuan ko na inyong naong? Diri. Banggan ka na mong kulata. No! Pera? Diri. Unsam din mong prabi gapon. Nabi man ka nga, gwapo kay ko. Ano day? Ano gusto niyo? Ay paktakag tabi. Kaya ako di ko ganahan ng pataka kag tabi nga gwapo kay ko. Ay kag tabangan ka na mong kulata. No! Tingi! Yung mga bungkag kitang tanan dire. Nganong day? No. Tingi niyo kulata. Hulbot ko ng pin. Bungkag kitang tanan. Ayaw dyan! Run. What's up mga kahait? Nari may shoutout ron mga kahait no? Shoutout ko ni Adrian Cañada, John Rotter aka Antoy, Vincent Balyeser Gonzaga, ug ni Neil Joshua Abayata Villarico. Og shoutout pod ko ni GB Abinuha Lakara og ni Dodong Kenken Abanggan og ni Janinho Lebria og ni Jerome Alporque. Shout out inyong tanan. Shout out ko ni Dodong Liam o Wilma Makalinaw. Yeah, pakpak. Og shout out ko ni Rica May Bacasmas nga taga Upper Magdalisay, San Fernando, Cebu. Pakpak. Og shout out pod ko ni Kring Kring Postanes. Salamat sa suporta. Og nagpasalamat din mga kahit no nga nihuman jud mo sa among video no. Og mao lang sa ato mga kahit. Daghan kayong salamat. Bye bye. Please follow us on Facebook.